Sudunga nga atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kitarag yun ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, Kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon pa'y. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaning natagang taman, nga kaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Kitarag yun ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay
Intentions for August 19, 2020 for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Furlan SDB, Sister Gina Fernando FMA, Jacinta Patalinghug, Frances Cynthia Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Resi Joy Cuenca and family, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for the coming exam. Special intentions of Aiza and Jean Rose Estribo. Guidance, good health, safety, and protection of Yvonne Jorine, Antonio II, and John Albert Bismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, and Obiso family, Melin Yungko, Rose and Enrique Estribo Jr. and family, and all seafarers, especially Jason Daypalan and his crew members. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes, Sigundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Alain, Joe Ben Benedict, Nenette, Cabrera family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Carmencio Dakay Pinili, Purita Lee and family, Bruce Lee, Rachel Ceniza, Lorenzo Lee, Flora May, Bebilio Amor Lee, Luz Biminda Yap. For the 44th birthday of Jupa Padriga Pareja, and for the birthday of Isabel Cabornay and Sister Joy Impelido FMA. Eternal repose to the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Imbedeo and Caetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Agnes, Nieves, Liceria, Felisa, Carmelito, Joviano, Amparo, Cerilla, Vicente and Lourdes, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr., Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Senon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto and Jr., Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturino, Euphemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melissa, Emmanuel, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alicia, George Jr., Epifania, Gaudioso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribos Jr., Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Juana, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena,
Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demostines, Asias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Juelito, Sara, Laurenio, Arnel, Christy Tota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Trisha, Cyrene, Virginia, Juvie, Dominico, Ricardo, Felicissima, Benvenido, Esteban, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Estanislao Dakay Jr. and Sr., Ronald Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isadiria, Narciso, Benancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Hermogenes, Dionisia, Francisco Fortunata, Hermogena, Gaudencio, Lucia, Eleazar, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Abayap, Cesenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonidas Perpetual Tandok, Jose Camelio, Avelina Go, Arvin Cometa, Sister Cora Haka FMA, and Sister Pilar Liton FMA. For the 40 days, for the soul of Maximo Daclan and Castro Chua Sr., first day, novena of Frank, fifth day, anniversary of Leonora Patricio, eighth day novena for the 40th day of Lita Lumibao, and for all souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19.
Palihog manindog. Dahil ko na ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Dahil ko na ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa kuma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa iyong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 19 online mass at 6:30 in the morning. Atong gihandom karon si Saint Ezekiel Moreno. Usa siya ka Agustinian Recollect for 15 years dinhi nagtrabaho sa Philippines, niya nibalhin dito sa Latin America. Nahimo siyang santo niadtong November 1992. Ato siyang iampo ug atong iampo sadang atong nasod. I would like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar, lakip ng atong mga parish intentions. Among them, good health, safety of all our parishioners, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, protection and blessing of the families of Prima Cebu Badminton Group, Alberto and Criselda Lim, Pasitaong, Kukiuy, Claveria family, Atilio family, Paul Kelly, Ferruccio and Ana San Martino, Tanya Staudinger and sponsors, Madonna di Fatima Parish, Penerolo, ug ang ilang mga parishioners. Atong ihalad sa kining misa, Thanksgiving Mass for the birthday of Ivy Claveria. And we also pray for the healing and spiritual strength of those who are sick, especially for Dr. Halimani Ranganath, Father George Militante, Justice Poy Dalen Gloria, Delia Villacastin, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Flor Apape, Dr. Pasita C., Rose Herrera, Gary Borelli, Camilo Gillian II, Welsha Vender, Nove, Kim, Jif Irene, Zara, Sofia, Wilma Reber. Ug ato sang ihalad kining misa sa mga nipanaw na, ilabi na sa mga kalag nila ni Henry Soliva, Dodong Rizada, Lucita Cugal Kabatingan sa iyang death anniversary karong adlaw, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Felipe Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Anita Makawili, Erlinda Nunez, Magdalena Sato, Macario Lumod, Intantan, Elpidia Amor, Jose Camelio, Jose Pardo, Hazel, Vincent Carlo, Chopistes, Pedrito, Miguel Dalmasio Jr., Lita Lumibaw, Vicenta, and Mary. Karon mga igsoon, maghinulsot kita sa atong mga sala, aron kita takus ug andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko
ka man nga kini halakot lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o ginuuwag tanga ang ako'y kasalaan ugang kaluwas na akong ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kahayag sa mga magtutuo o magbalantay sa mga kalag nga nagbutang diha sa simbahan kang Saint Ezekiel Moreno aron magatiman sa imong kayuhan pinagi siyang pulong ug maghulma kanila pinagi sa iyang panag-ingnan itugot katungod sa iyang pangaliya magamping kami sa pagtuo nga gitudlo niya pinagi sa pulong ug magsunod sa dalan nga gipakita kaniya pinagi sa iyang panag-ingnan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, tao, sultihi ang mga pangulo sa Israel, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Mga magbalantay sa Israel, nganong kamuman hinuon ang naniguro pagkaon. Dili ba ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karnero? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnerong tambok o gihimo ninyong bisti ang balhibo niini. Apan wala ninyo pakana ang mga karnero. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon. Wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Wala ninyo laki-lakii ang mga piangon. Wala ninyo dad-a pagbalik ang mga nahisalaag. Ni pangitaon ninyo ang nangawala. Hinunua, gilisod-lisod ninyo sila, ug tig-a kamo sa inyong pagdumala kanila. Nagkatibulaag sila, kay wala may nagbantay kanila. Busa gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. Nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug mga bungtod ug sa nagkalain-laing bahin sa nasod apan walay nangita kanila. Pusa kamong mga magbalantay sa mga karnero pamati sa pulong sa Ginoo. Ingon nga ako buhing Dios, nag-ingon ang Ginoo. Sanglit na himo mang tukbunon sa mga mananap ang akong mga karnero, kay wala may nagbantay kanila, ug wala may nangita sa akong mga karnerong nangawala. Ug nabusog lamang sa ilang kaugalingon ang mga magbalantay niini. Inay ilang pakanon ang mga karnero, kamong mga magbalantay, kinahanglan nga magmatngon ni ining pulong sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Makigbatok ako kaninyo.
ug paninglan ko kamo sa akong mga karnero, ug dili ko na kamo tugyanan sa katungod sa pagpakaon sa akong mga karnero. Dili na usab mahitabo nga ang mga magbalantay magpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero gikan sa ilang mga bakbak, aron dili na sila makakaon paniini. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Atong tubag, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog sa kangitngitan, wala ako'y kahadlukan nga daotan. Kay anaa kaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagtan-aw ang akong mga kaaway. Gilihugan mo ang akong ulo og lana, nag-awas gayod ang akong kopa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang og kaluoy, maoy magsunod kanako, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan nga walay kinutuban. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Niuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka-alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat busa mingon siya kanila. Trabaho usab kamo sa akong parasan. Ug hatagan ko kamog hustong suhol, ug nangadto sila. Unya pagka-alas 12 ug sa pagka-alas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 sa nga miadto siya sa merkado, ug didto nakakita siya laing pipila ka mga tao nga walay buhat. Siya nangutana kanila,
Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw, sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawm-sawm na ang tag-iya, miingon siyang iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan ug usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pang ilang madawat. Apan usag-usa kanila gihatagon usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gitagag samang suhol nga imong gihatag kanamo, ug ang agalon mitubag sa usa kanila. Migo, pamati. Ako, wala maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawatang imong suhol ug pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ako katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina ka bahinuon, kay ako manggihatagon man. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, ug kadtong nahiuna, maulahi. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog mong lingkod. Mayong buntag kanatong tanan. May buntag ka. Atong mga readings karon bahin kini sa mga magbalantay. Ang atong ebanghelyo, mga tao nga suhulan sa agalon aron magbantay ug magtrabaho sa parasan. Ako naman ning pirming giistorya usa ka sugilanon nga usa ka adlaw sa usa ka catechism class ni Sister Angie. Nagtudlo man siya grade 5 ug naghatag siya performance task. Unsa may iyang gihatag, gipa-memorize ang Psalm 23. Mao ni ang atong salmo responsorya karon. Magbalantay kanako ang Ginoo ug wala nay magmakulang pa kanako. Kung imong tan-awon kining Psalm 23, 4 stanzas kini. Ug mao nay performance task ni Sister Angie. Ug giset niya ang date. Unya excited na kayo ang tanan sa ilang pag-memorize. Pero dili ang kini-memorizon. Pero pag-abot sa recital, they will have to stand in front of the class, magbutang og stage, unya napay matching nga mga costume nga mura sila magbalantay. Mao na nga excited kayo ang mga pupils. Pero naay dakong problema. Kay kini si Edwin maglisod man siya memorize. Mao na no ang iyang solusyon, yan ang gisabotaan si sister na mahimo ba inigabot sa recital, siya ang ulahi, siya ang last nga mo recite. Ug nisugot pod si sister. And finally, pag-abot sa day of recital, excited ang tanan, and one by one in front of class diya sa may stage niya na pay matching a costume. One by one, no, ang mga estudyante, mga grade 5, nag-recite sila. Memorize nila Psalm 23. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want, and so on. And finally, niabot sad ang turno ni Edwin. O may tindog po siya, atubangan, may kat-kat siya sa stage, and in front of all, kusog kay iyang tingog, and he began, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Kunya mi po siya, no, mitanaw siya kang sister, o mitanaw siya sa tanan niyang mga classmates, o may pahiyom, o maingon siya, that is all I need to know. O nibaw siya, o may lingkod sa iyang lingkuranan.
nga murag na shock man ang tanan, maura to o sa man ka line ang iyang gi-recite. Brothers and sisters, mao ni ang focus atong readings karon. First reading bahin ni sa mga magbalantay from the book of the prophet Ezekiel chapter 34. Ug dinhi gipahinomduman sa Ginoo nga alaot kining magbalantay sa Israel kay nagpatambok ra sila sa ilang kaugalingon, mga maot o mga tapulan ni sila. Mao na nga kuhaon gi kanila ang katungdanan sa pagkamagbalantay. Ug nindot kayong saad sa Ginoo, I myself will look after and tend my sheep. Kay siya mismo ang mangita, siya mismo ang mag-atiman, siya mismo ang mo bantay sa iyang mga panon. Unya ang atong responsorial psalm, Psalm 23. Mausad niyang inyong performance task, no, sama ni sister nga. One of those Sundays, ako naman ang gipa-memorize ninyo. Ambot kong na-memorize na ninyo, Psalm 23. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Today, brothers and sisters, Jesus reminds us that He is our good shepherd. God is our shepherd. And as a good shepherd, He is reminding us of three things. Three things that God will do for us every day. God cares, He guides, and He protects. No morning tulo ka mga butang nga gisaad sa Ginoo isip magbalantay kanato. Number 1, God cares. And so if you make God your shepherd, you make Jesus your shepherd, nag-ingon siya, you shall not want for anything. In Matthew 6:25, imong mabasa diha ang giingon ni Jesus, and He makes it clear that God will provide for you for all your needs, especially your physical needs. Dili ka gutman, dili ka pasagdan, kay bisan gani ang mga langgam nga naglupad-lupad, pakanon man sila sa amahan. And moreover, He refreshes your soul. God can fill your life. You won't be empty because He will give meaning and satisfaction to your heart. Mao na ang saad sa Ginoo, God cares. There is nothing I shall want. Kung may buot pasabot anang sa in English, want. There is nothing I shall want. To want means to lack. To want means decrease of something. To be empty, or your cup will run dry. Mao na saad sa Ginoo, this will never happen. You will not lack anything. You will not decrease anything. In your life, nothing will be empty. And moreover, your cup will not run dry. That is what God promises. God cares for you. And so do not worry, because you will have an overflowing cup. Dili ka mahutdan, dili ka makuwangan. Number 2, He guides. And He promises that even He guides you even in the dark valley of death. And so, do not be afraid. Ayaw kahadlok. One of my greatest fear is to be lost. Common magyud din nato, no? We are afraid of losing someone, losing something, or you will lose your life, or you will literally be lost. Ako, brothers and sisters, I got lost so many times, literally. One of my experiences, the first time I went to Israel, kay nag-eskwela ko dito for 4 years. I was then 25 years old. And the first time, nisakay kong eroplano, ug dito ko padung sa Israel, wa ko'y kaila dito. I had only in my notebook, no, the address of the place where I will have to go. Asa ko mo eskwela, angan sa among rektor, ang iyang telephone number, pero wag ko kaila niya, wa sa ko makakita niya. But I was confident na inigabot na ko dito, somebody will fetch me in the airport,
and bring me home and bring me to the place nga akong adtuan. I was confident. Of course, diha ko sa eroplano, nagunahon na ako, kidnapon baka ako, maunsa maka ako, 4 years na ako dinhi sa Israel. But brothers and sisters, those fears were unfounded because somebody fetched me at the airport. Naghuwat yun nako. It was a test of faith. I know God will be there. God will guide me. God will lead me. Mao na ang challenge nato, brothers and sisters, that let us put Jesus in charge of my life. Let us put Jesus in charge of your life, nga siya magbalantay, and so He will lead you, He will guide you. Let Him take control, because God has a map for your life, and He is your compass. He will give you direction. He guides you. Ug ikatulo, He protects. This is God's promise for you. He is at your side, and He will defend you. He will protect you with His rod and your staff. Of course, sometimes He will also discipline you, but He will always be there by your side. With God, we are safe, we are sure, and we are secure. As a shepherd, He is your shelter, and He is your refuge. He will protect us from danger, from calamity, from misfortune, from sickness, from virus, from COVID, even from evil. And so God is here. God is at your side. Do not panic, brothers and sisters. Today, the Lord is reminding us, I am your shepherd. I am your good shepherd. And as your shepherd, He promises these 3 things. He cares for you, so don't worry. He guides you, so don't be afraid. He protects you, do not panic. And your performance task is to memorize Psalm 23. But even if you just remember the first lines, sama ni Edwin, I think that would be enough. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Amen. Palihog manindong. Pag-ampo sa katawhan, ang Ginoo nagatawag sa buhat sa pag-ampo atong ablihan ang atong mga kasing-kasing og paharion nato ang Dios atong magbalantay, ang atong paharion sa iyang gugma ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan, na pinaagi sa panig-ingnan sa atong manunubos, mukaylap kini diha sa pagkamaangayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasud, nga mahimong matinud-anon sa paghatag og hukom, sibo ug haom, diha sa pagkamanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nya ang mga nataptan niining COVID-19 ug ang tanang masakiton, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nya ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kabatanunan, niya magmasaligon sila sa kaayo o gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, niya mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang nangamatay, niya makatagamtam sila sa kapahulayang dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection of all our parishioners, labi na dinhi sa Lourdes Parish, mga Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Atong ipadayon ang pagampo sa tanan nga mga nagtabang kanato sa atong parokya, mga sponsors o donors. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa nagsaulog silang adlaw na tawhan, ilabi na si Ivy Claveria, nga hatagan sila og maayong panglawas. Taga-grasya nga ilang gikinahanglan adlaw-adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Atong pangayoon sa mahal nga Birhen sa Lourdes, healing and spiritual strength. Labi na nila ni Dr. Halimani Rangkanat, Father George Militante, Justice Poy, Dalen Gloria, Delia Villacastin, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Flor Apape, Dr. Pasita, Rose Herrera, Gary Borelli, Camilo Guillen II, Welsha Vender, Nove, Kim, Jeff Irene, Zara, Sofia, Vilma Reber. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod palihog. Manindog palihog. Nga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Dios nga magkagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan gikan kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang masadya ang simbahan niya sa fiesta ni San Ezekiel Moreno. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi siyang pagwali o gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon diya sa wayhono nga pag-awit.
himaya usahana saka itaasan daygun ang nagaan di sangalan sa Ginoo usana sa kaitaasan. Mangluhod palihog. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan hining pan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga magtutuo, tanang nagsunod kanato mga pamilya na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, nagsunod kanato sa online mass. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila ni Henry Soliva, Dodong Rizada, Lucita Cogal Kabatingan, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Filipitan, Juana Valencia, Perpetua Tanduk, Anita Makawili, Erlinda Nunez, Magdalena Sato, Macario Lumod, Imtantan, Ilpedia Amor, Jose Camelio, Jose Pardo, Hazel Vincent Carlo, Chupistes, Pedrito, Miguel Dalmaso Jr., Lita Lumibaw, Vicenta, Mary. Nga imong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila
ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Mary Mazzarello, Saint Bernadette Subero, Saint Ezekiel Moreno, nga imong gitawag nga ug tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon isip mga anak sa Dios, magampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, inunua luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa.
Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipakita tang atong panaginig suunay. Ang kalinaw. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod palihog. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang atong maayong magbalantay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Atong himuon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang Ginoo, akong magbalantay, wala na'y magmakulang bakan ako. Sa lunhaw sip-sip pananiyang gidala sa tubig na malinaw, gihupay king kalag. Sa matarong adala ni akong gipalakat, matinud-anon siya sa iyang malasang. Bisan mo tabo ng landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan, kay ana siya, sa kanan
Manindog palihog. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan sa tanan, pinagi sa among pagigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat niining Eucharistia, magsunod kanunay sa panig-ingnan ni Saint Ezekiel Moreno. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint Ezekiel Moreno. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Manindog palihog. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa atong online masses dinhi sa Lourdes Shrine, Cebu. Continue to follow us if you have been blessed by our masses. Ug thank you sad kaninyo nga nagsimba karon. Ug happy birthday kang Ivy Claveria. Cheers, enjoy your day. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios ug sa inyong mga pamilya. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios. Mapulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.